Ay pre kanang patabang daw sa mo regarding sa ano, sa Facebook gani kanang pagbutang og kanang kuan gani kanang background music kay di mo kabalugod kay naga-upload ko og video pero nagka-copyright gud ko. O ngayon ta kung kuan sa mo tabang no, tutorial o sa badra matabang sa kuha. Ay, sakto rin kayo pre kay bag-ura pod ko nakakaton na pre. Kabalo na ko sa ang pagdownload sa mga kanta aron dili ma-copyright sa Facebook pre. Ato asugdan ato po di tutorial sa to ang mga kalumunan aron makabalo pod sila. Sige pre. Hello mga lumon, sumayong adlaw sa inyo ha tanan diha. Mauto karon nato ang video mga lumon, ipasilit na po na kapil sa inyo ha. Ug unsaon pag-download sa mga music na magamit ninyo sa pag-upload sa iyong video. Kani siya na mga music mga lumon. Mao ni siya ang mga collection sa mga Facebook na pwede niyo gamiton sa inyong mga long videos, i-background music ninyo aron dili mo copyright. So, bisag simple lang ni dako kayo ni tabang sa to na mga baguhan pala ng mga content creator. So tara, browser na pre. Browser pre, browser. Madto mo sa browser nga lumon. Nya ilagin niyo inyong Facebook account dito. Login. Pareani ka sa ako ang pare nako. Nakalagin na ni siya mga lumon. So karon balik cancel pre. Nya karon search, mo search ta og Facebook Music Collection. Search pre. Mo na mga lumon. So naa na si kuan pre. Bisita ng Facebook Sound Collection. Abot sa tagali mga lumon kay mura mag-loading. Kuan pre, agree pre. Napislita sa atong kuan pre kani pre. Kani diri pre. Na murag kuan diha na para nga ma-notify ka na kuan ka sila mga policy. Si pagkaman na mga lumon, mo na imong pilian. Sige pre, i-planning kuan pre. Kana siya murag kana i-play na pre, magustuhan mo na pre. Kani pre, kani, liha pre, play. Diha nyo pilian mga lumon, i-play ninyo na. Kung naamoy mga yan, pwede niyo na i-download. Mo na sa mga sounds pilian. Pero ang pikas pre. Patingugan ng iban pre. Mo na rin mga pilian natin kung mag-download mo mga music para dili mo ma-copyright. So pareha na ron, ngayon sa kumpare, ang ihang napilian na sounds. Download pre, kanang kuan liha pre, kana download pre, kana pre. Sita download pre, kana. So automatic na mo download ang mga lumon. Si details pre, details. Sita details pre. So mao na mga lumon, download na siya. Nakadali mga lumon. Basic lang kayo pero dako ni matabang sa mga baguhan na parehas sa ato ng mga content creator. So kani siya na download mga lumon. Moderate na ni siya sa inyong gallery. Dili na mo maproblema ini namo edit mga video sa Facebook, i-upload niyo. Magkuan mo background music, search lang niyo sa iyong audio, makita ninyo ni siya. Naa na ni sa inyong gallery. Wow, ang sounds oy. Op lagi pre. Ito yung background pre. So para mo to mga lumon, back pre. Tanaw na to sa gallery pre. Kung naa ba dito. Sa audio lang to pre, audio. Okay gayo. Automatic na lang sa gallery mga lumon. So hantod diri ala mo video mga lumon. Salamat sa pagtanaw. Amping muli mi. Bye bye.